Gikalingawan o gidayeg online ang usa ka traffic enforcer nga pang Michael Jackson ang dance moves sa tunga sa kadalanan sa Mabini, Davao de Oro. Mikabata sa kapin 100,000 views ang maong video. Atong i-welcome si Joseph Redoble. Mayong butang, Joseph. May buntag po, ma'am. So far, okay. Joseph, nganong nahuna-hunaan man nimo nga sagulan og dance moves ang imuhang pag-manage sa trapiko diha sa Mabini? Sa province sa De Oro, sa municipality of Mabini, mag-uhay pa lang, mga almost 3 months pa lang namo gihimo. Nang tumong namo ani para ma-entertain nato ang mga motorista while gahulat sila sa ilahang turno-turno sa pag-go nila. In isa pud ni sa programa namo dinhi sa Municipality of Mabini nga Mabini Turismo. While ang mga motorista mopadulong sa tuang destinasyon sa pangaligo sa mga dagat, naa pa lang sa kalsada pa lang pasulod sila sa dagat. Ato na silang ma-entertain para attractions pod sa dagan sa turismo. Alang nimo, Joseph, paunsa kini nakatabang sa inyong lugar? Dili man gud tanan nga lungsod or syudad na ay mga dancing traffic. So pipila lang ang naay mga dancing traffic. So while nga gamando ta sa dalan, nagkandak ta og TDC, himuan nato gamay og art para malingaw sila, din ma-attract pod ang mga tao nga okay di ay dili lang dakop ang traffic, na po ay entertainment na mahimo mga panato no ato mga dili lang pod sa pagpanerbisyo sa katawhan ang ato ang purpose, kundi malingaw pod sila, attract pod sila sa amoang syudad, among lungsod nga inana di ay ang Mabini, vivo, friendly, inana ka nindot ang amoang munisipyo. Joseph, amo usab na sayran nga gawas sa isip usa ka traffic enforcer, daghan usab daay kag natabangan. Can you share this with us? Isip ko sa ka-traffic nga naata sa dalan, nagbantay ta sa mga motorista. Makatabang punta og number 1 kini mga vehicular accident. Usahay pod na mga nagubaan nga mga sakyanan at ato pod sila matabangan kapadaplin para safety sila. Matabukay pod sa pedestrian ato pod lang gaidan para dili gyud sila mabanggaan. Joseph, sa kadagan sa imuhang natabangan, unsa ba ang dili nimo malimtan? Sa atong mga natabangan nga dili gyud nato malimtan kaning mga tigulang pasalamat sa imuha, guide sa imuha, labi na og ako o pinagmay nga kas para sa ilaha. Then kini pong mga especially po ning mga disgrasya bitaw nga ato yung maalalayan. Alright, Joseph, saludo ming tanan kanimo. Unsa may imong mensahe sa imong kapuso viewers? Unang-una no, salamat kayo sa pasalamat sa kuuna sa amuang Halangdong Mayor si Mayor Emerson Luigo, sa amuang SO officer nga sa tourism si Sir Vincent Patok, sa amuang head sa traffic si Romeo Posta, sa mga kauban, salamat kayo sa suporta. Then salamat po kayo sa mga katawhan nga hidayag sa ang sayaw ang nakasabot sa mga trabaho. Salamat kayo. Salamat po sa katupong wala ganahi na unta nga makasabot mo sa among trabaho. Then salamat po kayo sa GMA at Home Regional TV. Salamat kayo sa karong panahon nga din interview kami diyan, bawaan ko sa tao nga inaani di ay ka nindot ang Municipality of Mabini. Salamat kayo sa tanan kang Gandhi Esteban, salamat kay ma'am, sa staff sa GMA7 at Home with Regional TV.
salamat kayo sa inyong pag-invite sa mga sa tanan-tanan ng mga ni-guide sa kuang sayaw. Salamat kayo. Ato pong mga normal man na mo ba, salamat kayo. Then, salamat po kayo nga nisuporta po na akong pamilya, mga kauban, akong mga igala. Salamat kayo. Daghang salamat Joseph ug amping kanunay. Salamat kayo. God bless us all.